kung kamo nag-subscribe mo sa akong channel sugod pa sa una, makita na ninyo nga ga-vlog ko ana. Mao na siya ang Kawa Native Karinderya diri sa Dansolihon, Cagayan de Oro City. Karon wala na tao, no? Wala na. Pati lang mga payag wala na. Taga sa yung sagbot. Tatanaw ni nga video na ko. Ana. Mao na siya. Uban yung sagon ninyo karon guys, mag road trip ta from Barangay Dansolihon padulong ta sa Barangay Tignapuluan. Diri gyapon ta sa Cagayan de Oro City. So, ang kanya kong adtuan is maoning dalan padulong sa Bulaw og Sinulom nga falls. So atong adtuon, pero dili ta madto sa falls og sa spring. Diara ta sa ilang barangay. Tara, let's go. Guys, Barangay Dansolihon na ta. Padulong ta sa Barangay Tignapuluan. Bisigan pa right. Ito straight mga talakag. Bikil kay pagpasaka diyon niya oh. Kada do sa ako niya eh. Habog maging sa left. First time man ako makaani dire guys.
Another first time yun ako dre. Straight lang ta. River dre oh. Tiyata mo na oh. Makaligo dito sa ubos oh. Right, subida ta. Oh, subida on tingin eh. Subida on ka guys.
Malong Falls. Andiya po yung jeep dari oh. Itong mga ligon nga mga jeep. Guys, subidaw na sad. Welcome to Barangay Tignapuluan.
Sinulom guys oh. Pa left. Dire tayo straight ta. Dire ta silang sintron siguro nesting na puluan.